payag nga gisutingan sa mga artista kung atong tanawon ang sulod niini. Payag lamang simple kini nga payag nga ilang gasutingan kada adlaw. So mo ni ang kahimtang dinhi mga kawaw sa ilang binyo kung area. So ano ilang mga gamit. So mo kini ang terrace dinhi sa taas atong makita ang overlooking ug makita nato ang katahom sa pagtanom sa mga rose mga kawaw dinhi sa ibabaw ni ining payag nga ilang shootingan dinhi sa Claveria, Misamis ug Oriental o Garbo sa taga Claveria nga adunay mga artista nga nangakaanhi dinhi tungod kay niuyon og nalipay sila sa klima og sa plastada sa mao nga area dinhing dapita sa Claveria, Misamis Oriental.